Matthew chapter 16 verses 1 to 4. So mihangyo silang pakit-on og milagro. Verse 1. Miadto kang Jesus ang pipila ka mga Pariseo ug Saduceo aron pagbitik kaniya. Busa gihangyo nila siya sa paghimog milagro aron pagpaila nga pinadala gayod siya sa Dios. Verse 2. Apan mitubag si Jesus, inigsalop na sa adlaw, muingon kamo maayo ang panahon kay pulaman ang langit. O sa pagkabuntag muingon kamo muulan karon kay pulaman ang langit ug nagdag-og. Makatagna kamo sa panahon pinaagis pagtan-aw sa langit. Apan nganong dili man kamo maantigong mosabot sa kahulugan ug mga timaan ni ining mga panahona. Pagkadautan sa mga tao karon ug wala nay pagtuo sa Dios ug midugang si Jesus sa pag-ingon, naghangyo kamo kanako sa paghimog milagro apan dili ko kini himuon. Ang bugtong milagro nga gihatag ko kaninyo mao ang milagro nga nahitabo kang Jonas. Unya milakaw siya. Father, thank you kaayo nga kining mga pulo nga imo ning gamiton ingon nga espada nga sa balaang espiritu na magtrabaho sulod sa among mga kasing-kasing. Imo, Lord, na kami magkinabuhi ug makita din sa among kinabuhi ang among mga nakatunan. Wala mahimo kung ang imong balaang espiritu dili manarbaho niining mga kinabuhian namo. Busa aron makatrabaho ang imong balaang espiritu, among surrender nimo kinatibuk-an namong kinabuhi. Tadloy kami sa kanunay sa pagpaubos o gamita ang imong mga mensahe na mahimo Ginoo maglig-on kanamo, magpadayon sa pagpatubo kanamo sa ingon ang among mga kinabuhi masidla. Nabisan unsa ka baga sa kangit-ngit madayag ang kahayag nga gibutang nimo sa among kinabuhi, Lord. Thank you, Father God, ani ining kagabion Ginoo. Unsa may gahom sa kangit-ngit nga gibutang diri sa among taliwala, amo ning gipadlas in the mighty name of Jesus Christ. Og ang imong mga mensahe mabuhi sa kada usa Ginoo. Bisan sila nga maabot ani pinaagi sa pagsunod sa social media Ginoo, salamat kayo. Maabot gihapon sila sa imong comfort, pagdasig, pagtudlo, paglig-on, pagbadlong, pagsaway. Labaw sa tanan ang kaluwasan mahidangat sa mga luwasonon pa Ginoo. Muni among giampo gipangayo pasalamatan kanamo Amahan pinaagi sang ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo among hari Ginoo ug mangluluwas. Amen and amen. Manglingkod tang tanan mga igsoon, salamat kaayo nga daghang ng lingkod anis tubangan. I mean karong gabi ho na dasig tas Ginoong maabot aning dapita. Salamat kaayo mga igsoon. Ning kagabihon ang uluhan sa atong pagtuon, giingon diha mga igsuon nga barog og lahutay gayod ni ining mga kapanahunan. So barog og lahutay gayod mao nay ato ang pagtuon karon nga gisumpayan ako ni ining mga kapanahunan. Maghisgot aning atong kapanahunan karon, di na ka makaingon nga nindot. Gani ato ka sa gawas magpainit ka, sunburn, heat stroke. Na grabe na kayong panahon. Ang gasolina ron sa uban nga mga dapit niabot nagtag 99, 98 ug 97. Mga first owner. Mga cum laude na ang gasolinahan karon. Dagko na kay grado, dagko tagas na kay presyo. O niya kay nagmahal na pod ang tanan niya ang ato rang sweldo may wa ni mahal. Samot nagwatay sweldo. Na? Kana og wa gyud tay Ginoo, lisod gyud kayo mga igsoon. Na karon. And then gusto ni Lord nga tudloan tang maglakaw diha sa malisod nga kapanahonan nga mahimong sayon pinaagi sa tong pagtuo kay nagsalig ta sa Ginoo. Ingana ra na tugyan lang tanan sa Ginoo kay ang atong kinabuhi before ni nagsugod gihuman na ni Lord. Ni set up na ni Lord tanan. Nya sa ato karon atong edad karon 33 34, kay birthday man, 34 na. O niya, 60, pinaka bata siguro dire, mga kapis
tuig. Now, kini nga itong mga kinabuhi mga igsoon, daghan kayo nag-agian nga pagsulay nga inigabot anang nga mga pagsulaya, muratag ka-give upon. Pero sama sa bata, cute kaayo ta ka sa tubangas Ginoo, dunggan ako sa conversation kaganina. Nga ang among bata ay gutomon siya, muhilak ra siya. So, kami nga ginikanan dagan-dagan o gama o gatas. Ingana man po ka sa Ginoo. Panahon nga grabe kay itong panginanglanon, siya ray bahala. Kadi siya, dili na to kayang mo timpla o gato Di tama, watay mahimo kung ato-ato lang maigsuon. Munang minaw yung tag-ayo ining mga minsahia nga ihatag sa Ginoo. Ako dahil nga gi-encourage nga andam gyud tang tanan og pulong sa Ginoo kay maambusan gud ka ni pastor. No? So mga next Wednesday guro lahi na pod ang mawali diri sa tubangan, puli-puli lang na napay daghan unya diha. Padungog-dungog ni ako di ka mag-anda, mabubuan jud kagbog ng tubig. Kabots pa na. Di mag-andam. Okay, may gabi barog og lahutay gayod niining kapanahonan. Atong gibasa karon naa sa Matthew 16:1-4. Kining Saduceo og Pariseo, mga pundok ni siya nga sa mga relihiyosong tao, mga maalamon sa kasulatan. Ang Pariseo, pundok ni silang nagpasidungog sa Dios, ginganlan pa ganin ni silang nagpasidungog pinagis nga lamang kay ang ilang mga kasing-kasing wa na gyud nahigugmas Ginoo. Pwede ra bagyot tang nata diri sulod nag-awit pero atong kasing-kasing wa na nahigugmas Ginoo. Then ang mga Saduceo, mga pundok gyapon ni silang nag-alagad sa Dios, pero dili sila motuog pagkabanhaw. Ang Pariseo motuo sila pagkabanhaw. Sabta na to? So niadto sila sa Ginoong Hesus aron ila siyang bitikon. Magbantay mo anang testingan ng imong abilidad. Dagang na disgrasya ana kay garbo. Kamaum kuno kang tumbling. Tumbling ko na ba? Tumbling ko na ba? Pag tumbling tugsok sa putol nga kahoy ang liog, gabuhagay ang dugo. Ngana bitaw? Kamaum kuno kang swimmer mo kuno ka. Saka kuno yung dive. Pakita kuno ko sa imong dive. Pag dive mga igsoon, gisi ang ulo. 13 kabuk tahi. Bantay taning na ay mga taong mutisting sa atong kaalam. Kana may yung tier, dibati ta tier. Brad, dibati ta Brad. Bantay gud mo ana. Tistingan lang mo. No, mabawaan man nimo ng tao kung tistingan ka. Makabalo ka na. Pero dunay mga tao nga nagpangutanag nagpakisusi nimo, mabawaan pod nimo na kanang uhaw o gutom nagsusis pa kaalam. Pero naapoy mga taong bitikon ra ka mo nang dapat motubo ang atong wisdom sa Ginoo. Atong kanang mo discern mo ilata. Kay kun di ta kaila mga igsoon maglisod mo tag Saduceo o Pariseo ani. So gusto nilang bitikon ang Ginoo. Ingon siya nga basahon nato mga igsoon. Busa giingnan nila siya, gihangyo nila siya, paghimog milagro, aron pagpaila, nga pinadala siya sa Diyos. Sige ko na be, kung tinuod kang Christian be, kung tinuod kang anak sa Diyos, kung tinuod kang naang Ginoong nag-uban nimo, sige ko no, palakwa ko nuning buta. Sayon kayo na. No? Doon ay contest ba? Brad, kung tinuod, Pastor Jonas, kung tinuod ng inyong relihiyon mo insakto, sige be, atong dadon yung buta dire. Itong ampuan, o kinsa Diyos, ako mo ampo, ikaw ampo. Ampo po ka, o kinsa tubago na to ni Lord, mo na tinuod. Sige, sige Brad, ikaw na ampo. Ampo din sa Lord, makamataning buta. Sa ngalan ni Jesus, wa mang yun ni able ang mata. Ingon siya basig na ko isala manang wa ko tubagas Ginoo pero wadi ka pasabot pastor nga wa siya nakakita. Wala ang Ginoo nako. Sige pastor ikaw na po'y ampo. Lord. Na sa ngalan ni Jesus, lakaw. Nilakaw ning buta oy gingon-ingon. Murag lami kayo mo maminaw basta joke no. Tistingan nila ang Ginoo. Insultian ka na ko, muni dako kayong pagpangapakyas po nato ng mga Kristohanon karon. Nga naman, usa tamo to kon buhaton ni Lord. Gisulti ni Lord nga sawa pa na itabo naa ang pagtuo.
Hebrew 1:11. Di ba tama? Ang pagtumaw nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga umaabot, ngawa pa nato nakita. Tama, umaabot pa, ugwa pa nakita. Maubitaw nga bisan og nakakita pa ka sa process, gikimo, giunsa, pero ga-declare na daan nga naang kaayuhan, gihatag na ni Lord ang kaayuhan og kadaugan. Ngano man? Kaya ang pagtuo, naglaom kas mga butang nga wa pa nimo nakita. Di ba? Dili ni sa parehas sa Saduceo o Pariseo nga to see is to believe. Nga na siya. O, kung tinuod na Ginoo, pakit ako Ginoo. Niagi mang airplane. Na Brad, tanaw ng airplane Brad. Sigurado kang nanay pilot or wala. So no, ana, nakakita ka. So, pagkakita ang layo mo kayo. Na, usahay mga igsuon. Una na mo yung, thank you Lord, praise the Lord, tinuod yun na Ginoo sa panahon nga gitubag na itong pag-ampo. Napay usahay nga mga watay batasan. Mga naa sa Facebook diha, una sa YouTube, ingong amen, basta mo ingkong watay batasan. Nga nang way batasan, grabing hilak-hilak na itong pangayog, ampos Ginoo, gitubag Ginoo ng layas. Di na mo balik og pagpasalamat. It's just like what happened to the 10 katong mga lepers, gileprosi sila itong napulo ka buok. Giayaw sila sa Ginoo, usaray ni balik, nagpasalamat. Usahay may ngana mga igsoon. Nya i-prove pa jud nato nya, kini nga gipangayo pag yun nila, pagbitik ra ni. Gitest na nila, kabantay mo si Satanas, gitestingan niya si Adan, o si Eva, si Eva mga igsoon, gitestingan. In Matthew chapter 4, gitestingan po na si Jesus. Na ayaw pag ingon nga ako nagsimba ko sa Ginoo, nag-alagad ko sa Ginoo, di na nimo testingan ang Ginoo samas pag-testing sa yawa. Kay bisan sila mga Saduceo, Pariseo, mga pundok man sa mga ingnon ta nag-ila og Dios. Pero ang kinaiya sa yawa nga gustong mangbitik, gustong mo testing, gustong nga pagawson ng garbo nga naa sa sulod nimo, buhaton nila. Muna ningon sila, anak ka sa Dios, sige. Pakit amig milagro. Og ikaw ang Ginoong Hesus ane, kung ikaw ning giingnan ane mo ingon kang ano ngita mamog ilanan. Klaro na kayo mong mga liwat mo ni Satanas. Kaysa Matthew chapter 4 mo na yang gibuhat, karon inyong buhaton ako. Pero lahi ang tubag sa atong Ginoo mga igsoon, tan-awa ang verse 2. Ingon siya. Apan mitubag si Jesus, inigsalop sa adlaw mo ingon kamo, maayo ang panahon kay pulaman ang langit. Di ba? Kasagaran mo na basta nindot kayong gapula ng maayo gyud ang panahon. No? Nipis ang panganod niya gapula nga gakatag-katag, maayo gyud ang panahon. Lami kayo, magbalibol pag gani. Nigsalop sa adlaw. Unya na palaen. Og sa pagkabuntag mo ingon kamo, muulan karon kay pula ang langit og nagdag-om. Amo na ilhanan. Kung gabi hapon magpula ang langit, di na muulan. Pero kung buntag sa'yo magpula, muulan yun na. Muna ilhanan. So ginan ni Lord, kabalo mo ani, ng mga ilhanan. Ingon siya, makatagna kamo, mahibaw kamo, makapredict kamo, sa panahon pinaagis pagtanaw sa langit. Pero ang problema kini, apan, nganong dili man kamo, maantigong musabot sa kahulugan sa mga timaan ni ining panahon na. Hello? Usara ka adlaw ang na-record sa Bohol Chronicle nga disgrasya sa atong probinsya 15 kabuok. Mga major na. Wala na apel tong mga tricycle na naglayog. Kristohanon ta nahibalo ta ana, kahibaw batang mubasa sa panahon karon? Nganong nahitabo ni mga yun ani? Nagmahal og ayo ang mga palaliton, nagkaguliyang, may mga gira, siging galinog, nahibaw batag nganong nahitabo ni? Or ato ra gyapon mga ilhanan karon ko magtanom og gabi kay tibuok. Silabot sa tibuok ng bulan ng gabi diha. Paminaw hoy. Hoy, maminaw ta ha? Kaysa ubang mga simbahan kung dili ni badlongon ni mga ingon ani, dire ako dun ning isulti. Nga ang atong mga panginabuhi, ang tanan natong buhaton, si Lord mo ibahalak iyan ang patubuon or dili. Gani ningon siya siyang pulong, siya mo samad, siya po'y maayo. Isang pagpilay mga palihilihin na to diha. Tanom ka diha og ube niya, lihian nimo og kuha na ron nga ang imong ube. Managko kayo, managas o kayo. Ay nako.
Inig ka landslide na pa'y bilin. Ang Ginoo ray nasayod tanan mga igsoon. So, mauna nga, kinahanglan kita usab nga mga Kristiyanon, aning mga panahon na, makabarugtang makalahutay ni ining mga kapanahonan kung ilhon nato ang panahon. Akong usbon. Makabarugta ug makalahutay ni ining mga kapanahonan kung ilhon nato ang panahon. Panahon baros pag-usik-usik o kwarta? Panahon barong magpaluyaluyag simbag pangalagad sa Ginoo? Panahon pa barong magpalawsi-lawsi? Panahon pa baron nga magdula-dula sa pag-eskwela? Panahon pa baron nga ang imong sweldo imong i-enjoy sa imong barkada? Panahon pa baron mga igsuon nga palabihon nimo imong uyab kaysa sa imong pamilya? Panahon baron mga igsuon nga palabihon nimo imong kaugalingon kaysa sa imong isig katawo? Panahon ba ni mga igsuon nga magtukod ka og may panahon tanan? Kung dili nato ilon ni nga panahon, maglisod tag barog og lahutay ni ining nagsingabot pa nga kapanahonan because wala ta nag-atras. Nahibaw pa ko sa una, abtan man ako ng bugas nga tag 13.50 pa ang gantang. 13 pesos og 50 nya. Kanang usa ka gantang mga pila na ka kilo? Duha. Nanggi mi, mamalit mig bulad, sardinas kay among ibaylo anang mais nga atong nainananggi didto. Nya, baligya po sila bugas nga. Karong panahon na kinalisudan. Hello? Atong mga batanon karon wala na guna-huna. Maminaw mga batanon na usahay di ta ka maong una-una. Ang ato ra yung una-una, load. Bata ka ba gauna-una ko say isuod sa tiyan. Masuko pa tagdita pa tagaag pang load ni mama. Ang atong una-una suroy. Masuko tagdita pa tagaag pang gas. Wala ni una-una wa kita isudan mang gas ka diha. Dagan. Kunan ka mo suroy hala dagan. Kay relax sa taron kay panahon ron nga mag-relax usa ta. Nga na bitaw mga igsoon. Ako man bitaw. Ang budget kay bab ko nga dili na kaya kasya. So ang akong imuon og unsa lay maabot. Ug unsa lang say maabot. Kay pagpangutanan nako, tagpila ni nga materyales. Hala, hapit katunga man ang gitubo. So ingon ko nga okay, ako sa lang i-save. Natulaton sa kay basin day inig abot sa kuan mo kunhod na pud og jutay. No? So, ing ana kamautang mo ila sa kapanahonan, especially sa ato nga pagka-Kristohanon. Kaya kung Kristohanon ta maigsuon nya dita ka maong mo ila aning kapanahonan, maglisod ta ani gihisgutan diri nga mobarog ta, maglahutay ta, nganuman tungod kay sa matag adlaw, bati kayo nato ang grabing kabugat, problema, mga kasakitan, mga kawawaladon. Ang Matthew 10:36 nag-ingon, ang pinaka kanang dako nimong kaaway nara sulod nimong panimalay. Pwedeng naa sa sulod imong kasing-kasing ang imong garbo o literal ba nga balay ang naara diha. Anak ba or papa, wa ka kabalo kinsay tistingan pod ana. Mama ba, ingana no? Unya gitagna nang dito sa Matthew 24 kanang 12 ug 13 ingon dito nga inig dagsang aning mga kasakitan, mga problema kanitanan. Daghan ang mabugnaw sa pagtuo ug daghan ang mobiya sa ilang gugmas Ginoo. Unya kay nang hitabo man ni karon mo nang ang mensahe ni Lord nag-ingon bisan pa ni ana barog og lahutay ra gyud. Ngano man 24:15 sa Mateo 24:13 sa Mateo niingon ang mulahutay maluwas. Mulahutay baday kag imo isalikway imong pagtuo sa Ginoo, pagsalig sa Ginoo. Di ka malakalahutay anak mga igsoon. So, ingon siya diha sa okay? Sa verse 3, saan ta? Padayonon sa nako. Makatagna kamo sa panahon, pinaagis, pagtanaw sa langit. Apan nganong dili man kamo makaantigong mosabot sa kahulugan sa mga timaan ni ining mga panahon. Daghan na kay mga ilhanan karon. In verse 4, pagkadautan sa mga tao karon og wala nay pagtuo sa Dios. Ngano man? Bisan mga Kristohanon, maghulat og naay tubagon nga pagampo, maghulat og naay milagro, usa pa mo tuo.
Ang naay milagro or wala, panalanginan ta dili, paginhawaon ta o dili, paimnon ta tubig o dili, pakanon ta o dili, tagaan ta kusog, bangunon ta or mutuorag yun ka sa Ginoo. Mutuorag yun ta. Kay mo man ang gikinahanglan mga igsoon. Midugang sa Jesus sa pag-ingon, naghangyo kamo kanako o paghimog milagro apan dili ko kini himuon. Kabantay mo mga igsoon, kining nakitaan sa mga disciple ba nga, ayon ni Lord ning mga balatian, mga demonyo, kasulti niya, layas dayon, nga nabitaw, nga patay. Nangutana sila, may sikreto sa doon, Lord. Giunsa man ni pagkahitabuan ning tanan. And then si Lord ningon siya nga, mabuhat lang ni pinaagis pagtuo, pinaagis sa pagpuasa, mga pagampo o pagpuasa. Nya kining pagampo pagpuasa pagpakita man nga naa kay pagtuo. Di man ni pamasin, di man ni huwat-huwat, basin di ay. So, bisan pa ni ana mga igsuon, makalahutay ang tawo kung buhi gyud kayo ang iyang pagtuog. Sa unsang paagi nga buhi gyud kayo ang iyang pagtuo, may nampuon siya masinaligon sa Ginoo. Ingon si Lord pagsulti ang bugtong milagro nga ako ipakita kaninyo kadto lang milagro. Nganitabo sama kang Jonah. Dili ni gipasabot nga wala na milagrong manghitabo. Og na ay milagro, uy, iyan nas demonyo. Dili. Ang iyang gisultian ani kining dili magtutuong sa dosiyog mga Parisiyo. Nga wa ko'y milagrong ipakita ninyo. Huwatan na lang ninyo para sa Jonah. Nga si Jonah 3 days didtos ilalom, after 3 days gibugwak sa isda. Kini pong anak sa tao, kining inyong katubang karon, 3 days na nga ilubong, after 3 days mabuanhaw. Muna'y pinakadakong milagro na lang nga, akong ikahatag ninyo, ikapakita ninyo, pero di mo katilaw. Sa mga milagro nga akong ihatag sa mga magtotoo. Kitang Kristohanon mga igsoon, we keep on declaring, nagprayer mi sa mga papa, sige kog ingon sa ilaha nga, tingadjog ko, aning panahon na, aning mga pilani ka mga, kaning nga mga simanahang kasunod, nga unsay akong gisulti, nahitabo. Mo'y nahitabo. Nya, gi-confirm ra ba gyud sa word ni Lord. Gi-confirm nga maukyod nga nahitabo ni kay ingani. Munang sige kong gasulti. Magsige gani kag sulti lisod, magkalisod ka. Magsige ka ngano man, lisod kayo pero ang imong isulti, God will provide. Naarani. Grabe si Lord, maayo si Lord, naarani. Maoy nang hitabo. Kay pagpakita man na sa pagtuo, daga na to nag-antos pinaagi sa atong kaugalingong pagpanulti. Why? Numbers 14:28 ingon si Lord, Moses, arong masayod ang mga taong ikaw tinuod nga nagtuo na kog alagad nako. Tanan nimo isulti akong buhaton. So kita mga Kristohanon magbantay tani natong mga pagpanulti kay kita ray gahilo sa atong kaugalingon. Tama? Kita ray nagpaanto sa atong kaugalingon magisuon mo ning delikado gyud kaayo ni. Ang Luke chapter 21:34 to 36 nagpasidaan usab ni mga igsoon kabahin sa kaning Kristohanon nga kinahanglan gayon mahimong mabinantayon. Ato ang tuon ni mga igsoon, Luke 21 verses 34 to 36. Ingon si Lord. Sa verse 24, Luke chapter 21 verse 24, ingon siya, busa, pagbantay kamo. Kanang nasimuntapad, ina ikaw rabadi, raba ka mabinantayon. Ayaw ginang danghag kay masakitan. Hello? Ingon si Lord, pagbantay kamo. Unsa may gingon ni Lord nga pabantayan? Padayon na to, ingon siya, ayaw kamo pagpatuyang pagkaon o pag-inom. Magkaton po dahil paggutom-gutom, no? Kaya maabot mo gining tang gutom. Hindi ka na daw gutom, hadlo. Ayaw ka magpatuyang pagkaon o pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Ayaw ka mo, Kristohano na taha, bantayan na ni nato. Kaya usay ra ba sa Kristohano na yung problema, atos bino mo dangop. So ayaw ka mo pagpadaog sa mga kabalaka. Ayaw padaog sa kabalaka. Ang uban, mga bana na balakas ilang asawa. Mga asawa na balakas ng mga bana. Ang mga anak na balakas sa ilang... Na ang familiar kayo mga igsoon nga nagprotekta sa atong mga minalas kinabuhi. Kanang nakaslayo. Nga bisag unsa imong kahimtang dito, di iyo ka mo tugas tinuod.
Kay hadlo kag mabalaka sila. Pero sa pagkatinuod lang kung Kristohano na tatugan, kadi na sila mabalaka mo, pray na nimo. Mag-ampo na sila para nimo. Okay? So ayaw ka mo padaog sa mga kabalaka. Kay numdum mo atong galukdog us kasakong bugas. Unya natagbuan siya sa iyang kumpare nga way pamahang paniudto kawa sila bugas. Ingon to iyang kumpare, pre, nakalukdo malagig panalangin, us kasako man gyud. And then niingon siya atong galukdo, niingon siya, lagi ug mahurot ni asa na pugha mi. Grabe gini kabalaka, wago hinungdan. So ayaw magpadaog sa kabalaka. Kining kabalaka mga igsoon gihisgutan is Mateo 6 nga niingon, sa bisan unsa kadaton ni Solomon, wagod siya nakaangkon og biste sama kanindot sa bulak. Gani ang bulak, wala ni ng linding. Wala ni nanarbaho, wala ni ng negosyo, oro makapalit sa iyang kanindot. Kinsay ka panindot niya ang Diyos. Ningon si Lord, ikaw tao, labaw pakaani nila. At imanon lagi ka ni Lord. Grabe po nang, balagog di na ka atimanon niya, kaysa sinugdan naman na atimanon kaniyag ayo. Believe me, I hate drugs. Oy, ganun po na naapil. Tinuod na, atimanon kagayong sugod. Inigabos panahon na. Kasabaan ka, kaya di na kamatiman niya. Ayaw ka mo padaog sa mga kabalaka, mahitungod ni ining kinabuhi. O saman, wala, nagmahal ang palaliton, o sa may among pagkaon, o saman. Ay, gagira na, asa mo ni maunlod, aguning buhol. Naunsa nga nung kasigi makakabalaka. Mo gani si Lord, nga ni adto dito, kaya nag-andam siya, puy ana na to dito, aron na ta magkabalaka. Gaandam si Lord, og mansyon, ganahan ragyog ka aning payag. Nya si kabalaka, uy, saan na lang ning payag. Anay mansyon, giandam si Lord sa langit. Intawon. Verse 35. Moabot kini, no? Moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, ingon nga usa kalitag. Unsa may ang gisgutan ani? Ang pagbalik sa Ginoo, ang rapture, kaya ang rapture pwedeng karon mahitabo. Unsa man ang rapture? Sakgawon ka. Dadon ka ngadtog makighimamat sa Ginoo sa we will meet the Lord diha sa sky mga igsoon. Anya biyaan nato ning kalibutan na. Pwede na. O sa pailain nagisgutan din ning mukalit og abot kining kamatayon. Kisay nagtuong gaamin-amin pa karon aning gasulti diri sa tubangan pagkaugma wa na di ay ni. Nya nakuratan ka. Wala, mao. Kay di ka andam. Dapat nakaibalo na kaning tanan. Nga, unsa, mukalit og abot sa tanang tao. Unsa pailaing kalit mo abot sa tanang tao? Wala ka nag-expect nga nikalit siya abot nimo. Unya happy kay kaniya, di ito nang guba rasya sa imuhang kinabuhi. So Lord, gusto siyang mahimong andam ta aron ta makabarog. Kanang dili mangandam, di nakabarog. Pag-abot sa bagyong Odette, ang TV, ang mga radyo, nagpasidaan na sila kung saan gikusgon. Pero ang atong pagpangandam, gaan lang kayo. Kulang pa, o kay bawal ang pangibton, tutanan, di gitangtang na to ang mga sindaan, apil ang mga bumbong, ibutang na dasyuta niya, pang datugag, mga bato. Wala, klaro, pagpangandam. Unya, grabing pasidaan na sa TV, sa mga radyo nga, mabut ni, grabing kusugan ni, Yolanda to ni. Wagot ta. Kaya nga itong una-una, signal number 3, apel ang Bohol, pero may bagyo. Mga suko, pag ito kayo ay biyahe ang Ocean Jet. Nawa man nag-uyog ang dagat, signal number 3, nga ni, Bohol. Na ay, sardinas mga igsuon nga ang pangalan, bagyo. Munang mingon ang taga-Bohol, bagyo god, na nasa sulod lata. Andin na po sa church. Masuko na lang yun, tas winalihan ni pastor kay, isuga na gininiyang muwali. Oy. Di man ingani kani adto. Kani adto ang wali, ani gigok makapag-ayo sa Diyos. Nga na ning wali sa una. Oy, karon kay sigihan na lang akong bunal.
Pero gituyo na ni Lord arong mangandam ka, karon makabarog ka. Kabalo kang naay pagsulay umaabot sa sunod semana, wa ka gabantay. Ang wali bugat na kayo tungod kay naa di ay moabot nimo. So giandam na daan ka ni Lord sa mga pagtudlo, pero kay imo manong gikasakit tong mga wali. Wa nimo gidawat gibali wala nimo. Pag abot sa maong sirkumstansya, wa na nakabarog. Nahagba. Wa na lahutay. Mura man ni katong liso nga natagak sa batoon, nitubo pero wa kalahutay. Nagusto ni Lord mga igsoon magbabinantayon ta. Ingon siya sa verse 36, gibalik niya ning giiyang ang word sa 34 nga pagbantay. Ingon siya, busa pagbantay gayod kamo og pagampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo og makabarog atubangan sa anak sa tawo. So, daghang mahitabo sa tong kinabuhi mga igsoon, pero mainampuon ta aron makaya nato ni. In fact, pag dili ka prepare sa pag-abot sa problema mga igsoon, ang mahitabo ma-discourage ka, mamatay noon imong pagtuo, og i-blame pa nimo ang Ginoo. Ngano gingani mo kanimo Lord? Ngano? Pero kung prepared na kadaan, may nampuon ka, Lord, thank you, Lord. Ingon mo mga pulong. Unya, di jud ko nimo pasagdan. Human-an ni Lord, kadaugan ni, kalipay ni. Excited yung ko ni Lord. Nga naman, prepare na ka, andam na kandaan. May yung Lord pagbantay. Aron nga makabarog ka. Aron nga makalautay ka. Ang sekreto, mga igsoon, makabarog ka, kanang imong barugan, lig-on. Tulo ra kabuk ni amin. Barog-barog gani ka dito sa kwarta. Lig-on ko kay dato ko pagkaugma wa na dato kay mahalong lungon tenora. Barog-barog ka sa tawo kay imong confident na sa tawo kanisiya, grabe gini siya. Musalig ka si imong kaugalingon, musalig ka gabok tanan. Si Lord lang. Sa Bisaya nga lawom kaayo niingon, si Lord lang ang bantilis nga bato. Kailan mo bantilis nga bato? Ang pinakakusog nga pusil sa ato address nasod mga igsoon, kining garan. Nga wala ni siya magasin, ari saksak dito tong 8 kabala man na. Aras taas. Nyawa na siya magasin diri wa punay. Mura na siya katong di bumba. Kusog kayo na katungod sa ang iyang barrel taas o ang iyang bala, loaded kayo ba? Unya, mag-firing ng mga sundalo, mga army, mag-practice na sila pusil na ng pabuto. Makitaan ni mo nga, ang ilang tirahan, mga karton nga gipurmag tawo. Pero sa likod, ana, dunay mga bato nga gitawag o bantilis nga bato, nga inigkaigo sa bala, maniga, mangbagting, tungod sa kagahi. Ingo si Lord, sa iyang mga pulong, ang namati sa kong mga pulong, nagbuhat nini, samas taong malamon nga nagtukod sa iyang bato, sa iyang balay, sa iyang kinabuhi, sa iyang pagigugma, sa iyang pagtuo, sa iyang pagsalig, diha sa bato nga mao ako. So, mamati yung kas pulong sa Ginoo, usang yun na, sa pinaka-importante pod, na makabarog yung tag makalahutay ka ng naakay pulong sa Diyos. Panahon na kas kabalatian, o sa magisultis pulong sa Ginoo. Relax ka lang diha. Kay bahala nimo. Relax lang. Panahon nga nakas kawala doon sa may gisulti ni Lord. Siya ay mag-provide. Pero kay gusto mo na ito, atong gusto matuman, Lord, mag-provide lagi ka, pero karon na ba? Di pa niya panahon. Paminawan na yung ayo. So, gusto ni Lord nga naagyo na mga igsuon nga maong mga kalig-on. Ang pinakakuyaw kini, kanang ikaw karon Kristohanon ka, unya naminaw ka. Pero wala na ka nakasabot ug wa na ka nakabantay nga ang imong kinabuhi tuwa na sa balas. Mo ni problema. Kay bisag unsaon niya kag ampo ni pastor, bisag unsaon niya kag dasig ni brad ni sister, di nagyog ka madala. Ngano man? Wa man ka sa bato. Tuwa man ka sa balas. Ug bangonon ka, mahakbar, gapon ka, kinaman ka sa balas.
Kasagaran nangahagba ta sa itong mga pagsulay mga igsoon kay naata sa balas. And sigon ka, sumubangon ka, mubangon. Padayon, pangalagad, pagabos pagsulay, nagba ragyapon. Ngano man, human unta ka gidasig, na ma-realize unta nimo, na amanggod ko sa balas, karon nga gidasig ko, mubalik na ko, ari na gyud ko sa bato nga mao si Kristo, bahalag magkinaunsa. So naa na kay kalig-on. Ini kabos problema gayon ingon ra ka dito. Pero nagdasig ka sa uban, uy, kaya na to na ang Ginoo, arita sa Ginoo, dirita mo barog. Makabarog ka. O nganong makalahutay ka, kay ang imong gibarogan mag-sustain man nimo. Di ba ang John 15, ingon siya, ang punuan kita ang sanga? Nganong nakalahutay ang sanga, human siya gibali-bali o gayog bagyo. Nganong nibulak ng gapong nanahon ng namunga siya, kay naay kaligon nga dito siya nakakonek, kinsa mao ang punuan. Ang punuan mao'y nag-sustain mo nang nakalahutay gihapon. Hello? Munang dapat na atay kalig-on mga ison. Kining pag-ila sa lakat sa panahon, usap po mga importante kaayo na makabarog yung gihapon ka o makalahutay. Gibasa sa DYRD ang akong comment atong sa tong gabi una. Ay gahisgot sila kung saon na lang nato. Imagine ang mga tao manawag sa DYRD, kay ka na bang diskusyon sa Tagbilaran by Night? Nya ilang diskasan dito ka ng ni mahal o gayong palalito, ni lisod o gayong kaimtang sa mga panginabuhi sa mga tao. Sa imuhang patigayon, doon na kay 5 katrabahador, 2 na lang imong patrabahoon, tungod kay di na nimo sila kayang sulduan. So, murag, ang mga tao mo comment dito, walay paglaom. Saon na lang nato ani. Diha pag yutoy ni comment mga igsoon nga unsa man tong gisgutan na nga. Sukad ni lingkod si Ares. Daghan kaayong nahimong aksidente sa atong probinsya. Unsay labot? Aw sukad kuno ni daog. Layo apo ni nga topic. Ngano naabot pud ana nga. Ay wa pa gani ni lingkod no. Wala pa kano say mo lingkod John. Ha? Wala pa nang lingkod man na sila. Ano pong i-blame pa nato? Ano? Sa may labot ato, siya day ga-drive. Dagang ingana nga mga problema karon. Unya, magtanaw ko, magbasa ko itong mga comment, naminaw po ko itong manay mga nanawag, grabe sila, mga muragod sila, usaon na lang ni. So ni-comment ko dito, mubura kayo ito akong gisulti, nakatunan ako to sa grade 2 pa ko, kaya naman na sa libro sa una. Kanang mga kasabihan, habang maikli ang kumot, marunong bumaluktot. So may gipasabot ana. Gamay pa man ang imong income, di tipid-tipid sa kamo gasto. Nga na bitaw? Di kay habang maikli ang kumot, marunong karon kay mahal man kayo, di tipid-tipid lang sa. Ha? Kada adlaw mo dunggog Tagbilaran. Mag-milk tea. Di gasto na daan na gas. Pinato pa yan eh. Oh, kausa na lang sa usa ka. Si Mana, okay na na. Ako mga igsoon, di ko hilig og milk tea, pero nakatilaw ko ba? Kanang libre. Kabalo mo kanang libre lami. Kain na, oy. Bisag unsa pa kalami ang pagkaunan sa restaurant? Nang-invite kag unom ka buok imong kwarta alanganin, nya ikaw may nigasto tanan, paggawas nimo may lami ti ilang pagkaon no. Ngo parat pod. Murag parat-parat tong ilang beef steak. Nya kato pong ilahang sinugba nasunog pod. Kay ngano ikaw may gagasto. Pero invite na kagkaon, uy thank you ha, lami kay ilang linuto. Naabot man ta diha. Romans chapter 13, 11 to 14. Romans chapter 13, 11 to 14. Atong walay Bible diha na screen diri sa kuan. Sa likod nako, sa akong gilid. Ingon diha.
Ang Romans chapter 13 verse 11 to 13 ingon siya, ayaw kamo pagapo sa utang gawas sa paghigugmaay sa usag-usa. Katubitang mayong tulubago nimo na nako, nakay utang na loob nako. Ayaw, Kristohanon ta wala na tay ingana. So gawas sa paghigugma sa usag-usa. Katungdanan nato ang mahigugma sa usag-usa. Amen. Ang nahigugma sa iyang isikatawo nagtuman sa balaod. Ang kasuguan nag-ingon, ayaw panapaw, ayaw pagpatay. Pastor, wa ba ako nanapaw? Hoy, paminaw. Kining panapaw ningon dito sa ang pulong sa Dios nag-ingon, kumutan-aw ka sa usa ka lalaki o sa usa ka babae nga doon na kay pagpangibog nakapanapaw na ka. Na tanan siguro ani mananapaw oh. Tit apil nagwali. Ayaw panapaw. Ayaw pagpatay. Wa ka nakapatay pero nasuko ka, nagdumot ka, ingon ang 1 John, nakapatay ka. Murderer. 1 John man na. Napailain. Ayaw pagpatay, ayaw pangawat. Kaniadto ni mga himbisan og kamot ba? Mamitay anang mga bitayan ng mga karsunes sa likod pultahan. Kay naa siguro nabilis bulsa ani. Ayaw kaibog. Kining tanan og uban pa naglangkob sa usa ka sugo higugma ang imong sikatawo sama sa imong kaugalingon. Diha na ang punto. Nganong makabarog mangyud ka og makalahutay mangyud ka tungod kay naa kay paghigugma sa imong isikatawo. Panahon nakas mga kalisdanan ang imong isikatawo nga imong gihigugma. Pwede nang may tandugon sa Ginoong mulig-on sa imo, mudasig sa imo, makalahutay ka. Pero kung ato na silang buhatag dili maayo mga igsoon na maglisod ka. Areta sa verse 10, ang naigugma sa iyang isikatawo, dili na makahimog dautan. Ngadto sa iyang isikatawo, busa, ang pagigugma maoy pagtuman sa balaod. In other words, wala ka na napa, wala ka nang awat, wala ka nang ilabot, wala ka na. Pero wala ka na igugma, wala ka na katuman. Pare siyong sadusiyo. Mangitag ilhanan. Giwalin ni aging midweek ni Mambere. Nga tanan nga itong ibuhat. Nga na siya, bisag si pastor! Tinoon! Bisag si pastor, kung magwali si pastor, kung wala gugma, wala kapuslanan. Sa pagkatinood lang, kung wala gugma, ano po kung magbarog-barog pa ni? Ulis, negros, panginabuhi, magtapas og tubo. Ugwa na manggaling tayo, gugma. Padayonon sa nato. Verse 11, nasayod ka mo, unsa nang taknaa karon, maunak kini ang panahon, nga angay kamong magmata. Hala, tulog da ita? Kining tulog, di gini kabarog, tulog na gani. Samot, nga di ni kalahutay. Napailain, kay mas duol na kanato karon ang kaluwasan kaysa sa pagsugod nato sa pagtuo. Tinood, bitaw, nagkaduol na gyud? Nagkaduol na gyud. Ang edad nato, ani hunong. Nagkaduol na gyud. Verse 12, hapit na matapos ang kagabion og duol na ang kabuntagon. Sa mga naadiha sa kagabion, sa mga naadiha sa pagsulay, mga problema, mga balatian, ingon ang pulong sa Dios paminawa, hapit na matapos na nga kagabion. Excited ko, ingon nagkasabot ang midaan, human ani mag Thanksgiving ta. Pasalamat sa Ginoo. Bisag, naman dyan ay paagi, makapasalamat sa Ginoo. Busa isalikway nato ang mga buhat nga iyas kangit-ngit og isulob nato ang panalipod nga iya sa kahayag. Pinaka-importante pa, usas mga importante kayo makalahutay ta, kanang isalikway nato ang buhat sa mga kangit-ngit. Napata diha? So kaniadtong manglibakay ta, karon man nangyaway. Kaniadto gabilar kay nay namatyan gadulag baraha, karon gabilar kay nagampo. So, gisalikoy na nato, verse 13 to 14, ingon siya, magtinarong kita sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga tawo nga naa sa kahayag. In other words, mga Kristohanon, dili sa pagpatuyang og hudyaka, paghubog-hubog, dili sa kahilayan, dili sa kalawayan, dili sa pagpakig-away, og sa pagka-masinahon. Padaplin na to tanan, aron ta makabarog, makalahutay sa tong pagkakristohanon. Verse 14, hinoon, himuang Ginoong Hesukristo nga inyong tigpanalipod og ayaw kamo padaog sa inyong lawas nung kaibog.
Sapagkat tinuod lang, kanang butang nga imong gustong mahuptan mga igsuon, lawas nung panginahanglanon, kaibog na. Kagabi igisgutan namo nga dili pwede tang mahimong sudlanan sa mga butang nga iya sa yawa. Ningon dito, ang usa kadaotang espiritong migula aning tawhana, nagsuroy-suroy nangita og uga. Ugwa siya nakita, ningon na lang siya siyang kaugalingon, mubalikos kanhin akong Pinoyanan. Sa pagbalik niya, paminaw, sa pagbalik niya, nakita niyang hinlo kayo, arrange kayo. Pero wala po'y So nigawas siya o nang-invite siya laing 7 ka espiritu, de 8 na sila. Ingon pag yun ang Bible, 7 ka espiritu nga mas dautan pa niya, og nibalik sila og niingon, ang kahimtang unya atong tawhana, mas dautan pa kaysa sa niagi. Bunsay buot gipasabot. Mudong ta sa church, abot ta din sa church, silhigan kas pulong sa Ginoo, i-arrange imong huna-una, i-arrange imong kasing-kasing, pero inigawas nimo, wa kay sulod, wala nimo pasudli sa gugma sa Dios, wa gipasulod ang pagpaubos, wa gipasulod ang mga saad sa Dios, ang balaang espiritu kanunay rang gipasubo. So ang imong daang pagkatao, unsa ka kaniadto, libakira, palahubog, unsa ka, inigbalik nimo, tanaw ni mo, wa man kay sulod, igor ramang naghinulsol, wa gud nagpapuyo sa pulong sa Ginoo. Makasulod siya, mang-invite pa siya glaen, mas mudautan pa. Tanaw ng taong init kay mga lagad. Inig mo backslide na siya. Sa kaniadtong wa pa siya nangalagad, dautan siya. Nangalagad siya o niya ni backslide, mas mudautan siya samot. Gahi kay ng kabigon. Kinagahian kayo. Gahi kay ng dadog pahinulsulon. Usahay ang uban og magtinga usa na lang, Lord, pasayloag gyud ko ha, palang ilangit gyud ko ha. Promise ba ya, Lord, ilangit ko, ilangit. Adto na og nagtinga na. Ang di man pwede mga igsuon nga karon pang wa tay mga kabilingan, hanna magdinukdukay ta sa atong tagsa ka mga kasing-kasing og mga una-una mga lagad ta sa Dios. Manay pastor or wala. Mag-iniyahay taanig kinabuhi nga para sa Ginoo. Ayaw nagsigig kinabuhi para sa imong kaugalingon, masakitan ra ka. Mag-uul ra ka. Pag kinabuhi para sa Ginoo, malipay ka. 1 Corinthians chapter 10, 13, 11 to 13. Gasunod na sila sa Romans, ayaw adtog layo. 1 Corinthians chapter 10, verse 11 to 13. Akong basahon. Ang naghuna-huna, verse 11. Kadtong tanan nga nahitabo kanila nagsibling mga pasidaan panag-ingnan apan gisulat kini aron pasidanan kita kay anian na kita sa panahon nga hapit na moabot ang katapusan. Ari nako paminawa kog ayo. Ingon siya, sa Biblia mga igsuon daggan kayong kuging nangalagad sa Dios pero sa kalahian sa ilang mga kinabuhi nangapakya sila. King Saul, si David, kinsa pa? Sila nangapakyas gud sila. Solomon. Unya ang ilang mga nabuhat nga maayo para sa Ginoo gisuwat arong mahimo natong may baw-an nato. Mahimo po natong palag-ingnan. Ang ila pong mga pagpangapakyas gisuwat pod aron mahimong pasidaan nato nga magbasa ta. Kadi ka mo yung ligon kayo ko. Kinsang salaa, pulbos ng salaa bastag mo. Di ka ligon. Ang ligon katong nagbarog diya ni Kristo nga Ginoo. So niingon siya sa kaning Biblia nakasuwat man ni tanan kay pasidaan ni sa atoa. Ang verse 12 niingon siya, ang naguna-huna nga siya ligon magbantay nga dili mapukan. Ayo, hambog ka, magpagarbo ka nga ako, ligon na kayo ko. Pagbantay. Pagbantay gyud. Kay katong ligon na kaayo pukanon ra bagyo na ni Lord. Kay arong dili magpasigarbo siya siyang kaugalingon. Ug moingon gyud siyang wa gyud ay ko mahimo og way Ginoo. Amen? Verse 13. Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. Kay ang Dios mutuman gayud sa iyang saad ug dili siya motugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay ug unya makalingkawas gikan niini. So sa panahon sa tentasyon bantayin ni barog og lahutay.
Pero kana nga tentasyon naghatag si Lord ana og pagpahinggawas. Pero kabalo ka di ka kahinggawas kay nahigugma man po ka. Ganahan man po ka ng salaa. Nindot man po. Di ka kahinggawas, di ka kabarog, di po ka kalahutay ana mga igsoon. Pagbantay gina, bantay gina. Karon. Ang Ephesians chapter 5:15 to 20, ako ning paspasan kay ang uban nga damgo na. Amen. No? Ephesians chapter 5 verse 15 to 20. Ingon siya. Busa, pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Kabataan, batanon o kita mga hamtong. Gikaingon ko na nga, og dili na gali ka gustog. Sultian o badungon pa ka. Ikaw nalay pagmatngon sa imong kagalingon, pagbantay na lang. Okay? Okay? Amen? Okay. Ayaw kamo pag kinabuhi sama sa mga walay alamag, kundili sama sa mga maalamon. Magkinabuhi tang na ay katakos, kaalam, gikas pulong sa Diyos. 16. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan na kining mga adlaw. Gitarong ba nato gamit atong panahon ron? Redeeming the time na gani ta. Wala gud gani tagaig panahon mo basa siyang mga pulong. Nga tarungon paggamit ng panahon. In fact, ang naitabo, we're wasting our time. 15 ka oras sulod sa 24 ka oras sa usa ka adlaw, imong gigasto sa cellphone. To sulayag total. Mula pa o pagani. 15 ka oras. What time ka natulog? Bisag nakastrabahon ka cellphone man sad ka. Bisag kakaon ka cellphone. 15 hours a day ka nga naa sa cellphone. Are you redeeming your time? Wala. Padayong nag-usik-usik. Bisag way load, hala, sige, iskan. 17. Busa ayaw kamo pagpakabuang. Paning kamuti, hinuon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Mauna ni. Inig-abot sa pagsulay. Lord, unsa man ni kabubut? Basi kabubuton ninyo mo, Lord. Sige, Lord. Para ni David. Si David, hari siya. Kuyog niya ang banggiitan ng mga sniper, mga marines, mga scout ranger, mga sundalo. Pero sa diyang gibato siya ni Simaya ug hugaw. Ingon din si Abisay. Unsa man ni? Hari ka, sugot ra kang batuon ka nang mahinungdang tawo. Sugo ako atoon, ako na punggutan ako ng ulo. And si David, ningon siya, paningkamuti pagsabot ninyo ang kabubuton sa Diyos. Ingon si David, ayaw, kay basig kabubuton is Ginoo. Magpaubos na. Na mga time nga pwede nimong i-exercise ang imong rights and imong pabarugon ang imong otoridad. Pero kung time nga tudluan kang pagpaubos ni Lord, pagpaubos! Bitaw ng bisag nasakitan, nakagayop. Tulo na lang kayong, Lord, thank you. Hilak, after that, okay na. Where's the Lord? Napa mo? Bantay na ron. Ingon din eh. So, 17. Sa verse 18, ingon siya. Ayaw kamo paghubog-hubog. Puning na apel. Pastor, wa na palahubog ane. Hubog sa cellphone. Hubog anang mga kalibutanong tanan. Ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. Lami, magpupo na makadaot, no? Gusto kita mo daot itong kagalingon niya, Lord, ayuha ko. Lami, gyong. Ningon ng ayaw kay makadaot. Ang imong prayer nga, Lord, ayuha ko. Nanay tubag nga ayaw kay makadaot. Gitubag na kadaan. Gusto juga makadaot ba? Nyag magkinaon sa Ginoo na basulon? Tinguha hinuon ninyo, nga mapuno kamo sa Espiritu. Puno sa Espiritu. Abala ang Espiritu ni, kanaaman po yung Espiritu nga dili, yes, Ginoo. So magpapuno, tas balang Espiritu. Verse 19, ang inyong pagsinulti ay, gamita ang mga salmo. Dili itong mga binuhatan sa silingan. Salmo ha, salmo. O niya, mga himno, o mga balaang awit. With feelings ni. Namiaw ito itong kakanta. Si Kuan Bega compose, grabe nagdihog na kakanta. Gisgutan ba na nato? Orang atong gisgutan, grabe sila, gabulag yun sila, no? Gabulag yun sila, nga Kuan man to kayo sila.
Wag. Si Moira o si Junjun. Okay, di apelain. Awiti og daygan ninyo ang Ginoo sa kinasing-kasing gayon. Awiti og daygon kinasing-kasing. Verse 20. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, pasalamati kanunay ang Dios nga amahan tungod sa tanang butang. Og last scripture na. Magpasalamat kuno ta mga igsuon sa tanang may tabo. Oy, na-slide. Lord, salamat na pangos ko. Kaya? Latuson ba ka ni Lord? Latuson mangyutan ni Lord, no? Pag lakaw ni mo sa hagdanan, natagak ka. Oh, Lord, nga naman eh. Latuson mangyutan ni Lord. Gatuo ka mga igsoon, walay nahitabo sa aning mga hitabo diri sa atong kinabuhi, wani gi-allows Ginoo. Nay mensahe si Lord. Tanan hitabo sa atong kinabuhi, nay mensahe si Lord. Pag-ingon ni Kuyang, nakuha na akong mata kay naigo, pastor o kuan, nisugilon pa sa titisay nga tugsok sa kuan po diyang mata. Uy, mangutana ko ta sa itong kagalingon, kay basig na atay, mensahe si Lord, niya, wala na nato gitagad. Kay wala ra bagyoy, may tabos itong kinabuhi nga walay mensahe ang Diyos. Hello? Mahuman ako, kay di na mo maningog. Okay, 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 5. 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 5. Timan e kini. Kanan na si muntapad ina timan e. Ingon si Lord. But know this. Timan e kini. Sa katapusang mga adlaw moabot ang malisod nga panahon. Panahon pa ne, parang magpayaga-yaga lang kang pangalaga sa Ginoo. Panahon ra ba ni mga igsuon nga patsamba ni atong pagsimba? Gana-gana? Di ko dasigon ni pastor, di ko chatan, okay po ko. Ngano lagi kalibutan ng mga barkada mo, yaya na to, di lagi ka manistil, dasigon, dasig lagi kadaan. Pero buluhaton sa Ginoo, invite ton. Pero tinggahia, oy. Hala ka. Yan ingon si Lord, moabot ning malisod nga panahon. Ato ning ilisan ning bersikulo 1, mutaas ang gasolina. Ingon ang verse 1. Mulisod ang panahon. Sa verse 2, kay lisod na ang panahon, ingon ang verse 2, ang mga tao maghuna-huna na lang sa ilang kaugalingon o sa kwarta. Tinuod dili. Wa tay kwarta, magsipag ko tag problema nga wa tay kwarta. Unay kwarta mag problema po sa uni paggasto ha, basig kulang jud ni, kulang jud. Unay kwarta mag problema, wa kwarta mag problema. Ay nako. Saling na tas Ginoo tanan, Lord, imo na ni baala ko kani ron. Ang mga tao maghuna na lang sa ilang kaugalingon o sa kwarta, hambugiro sila. Tanawa, wa pa kuy kwarta magmanghambog pa jud ta. Mga hambugiro. Kabalo mong mga ano makaingon kang hambugiro? Makaingon gyud ko grabe mga igsoon ning tao magpasigarbo. Pag makalingkod na gani nas tindahan, moingon dayob. Baliw butangi usa ka kes na misa. Murag milyonaryo? Hambugiro ba? Okay, ibutang na si mong bulsa. Ako ibala. Ako rin bayad. Ayun. Graot. Hambugiro. Unsa pailaen? Mapahitason og bugal-bugalon. Grabig pride. Unya kusog kay mangyaga-yaga. Diba? Redeeming the time to atong hisgutan kaganina. Tama? Muagi karon dia magmotor ka daghang mga batan-on gatapok-tapok. Nganong gatapok-tapok na sila? Kay ga-redeeming the time? Kay gagamit og tarong sa ilang panahon? Iniguli sa balay, ana di na masugo kay mayong naay module. Ngano man, ang time nga para sa module, to dito gatapok, kadula. Ga-email. Dini ko sa balay, mag-module na, imbis na ihugason lungagon. Redeeming the time, maday na.
So bugal-bugalon, kusog kayong mga ansaw, magyaga-yaga. Sampung-sampung ko na isbaba. Mayaga-yagaon. Bugal-bugalon. Masupilon sa ilang ginikanan. O, kita, mga Kristohano naman kita. Wow, grabe ka obedient sa ginikanan. Maulaw, tanim mo, pre. Pag ingon sa ginikanan, ayaw lakaw. Thank you, ma. Di ko mo lakaw. Wow, obedient kayo. Kabalo ka, ginikanan, ang ato mga anak karon pag nasila'y gusto niya, di na to sundon. Kanang hugason, di na nila trabahoon. Katong labonon, hayayon, di na sila. Ano man? Mubuhat sila anak kung sugtan nimo sa ilang gusto. In fact, magpabutan-butan pag yun na. Kani, mulakaw dyan niron, kaya nagpabutan-butan. Pero naaras balay, sige rin prove me if I am wrong. Tinuod yun masupilon sa ginikanan. Ha? Na nila hambugiro, mga mapahitason, bugal-bugalon, masupilos, ginikanan. Dili mapasalamaton og di Diyos nun. Christian ko, pero dili mapasalamaton og di Diyos nun. Tagay, nag-20. Manong! Lapas na ko, ani kutob. Wakot pang milk tea, ani. Lakaw pa ko ani uli. Di mapasalamaton. Di makasabot ba? Anak, nitaas o gayang gasolina karon, ang imong baon 15 lang ha, ang 5 i-save sa nato. Kaya wa pa ta kabalog, mas mutaas pa unya ninya, lisod kaayo. Ha? Okay ma, salamat kaayo ma. Abot sa eskwelahan, ako i-save ning G's ani kay lisod kaayo na rong panahon ron. Naabay mga ingana? Nga itong mga anak, mga dagdag ko kayong dato, mga lakaw, oy! Kina mga datuan kayo. Ayaw mo kasuko. Diha, ano sa mga suko ang punoon mo? O sa pailain. Dili na Diyos nun. Diyos nun, pabadayan ng Kristohanon ka o niya, makita na mga inasuhag uling diri sa dapit? Mga uling tarunga po ng inyong mga suot, oy. Makasala si pastor. Di na Diyos nun. Manulti, di na Diyos nun. Imagine na Kristohano na ta, pero mang litsi, mangyawa, mang malikas. Di na Diyos nun. O niya, ari sa church, ambak para sa Ginoo, di mangambak. Pero pasayawa og TikTok, di ba, magtuwad-tuwad, bisag, way bayad. Di na Diyos nun. Gamay na lang yun, mahuman ako. Di na Diyos nun. Sa verse 3, wala sila'y kaluoy. Di na ka maong maluoy. Buktot-buktot ni mga ginikanan. Di yun kaluoy as anak. Tanawon ra. Walay puangod. Kasabot mo anik wala ning puangod? Kanang naay puangod mga igsoon mo na siyang. Grabe pa po tao nilang mama pag sakripisyo para nako. It's time to pay them back. Sakto ba na akong English? Panahon na gyud ni nga it's payback time. Ako i-date ni si mama. Kung palitan si papa og palitan ako ni si papa og Raptor. Nga no? Naipuangod ba? Kamaong mauna-una. Ako ni sikuan mo. Ako dyan yung kuanon. Iampo dyan na ako ni. Kamaong mahuna-huna sa uban. Ibuhat ba na nato mga igsoon? Kabalo mo, every time, bisag kinsa na lang mangwali dire. Ingon ako, Pastor Jonas, imo mga sakop, no? Murag ikaw mwali, isug kayo. Tinoon, bitaw kayo, o kinsa imo kanunay gikatubang, may nga na po ka. No? Isog pero mga joker ba? So way po angod. Padayon na ito way po angod. Kanang tawo nga imong ati manon og ayo o niya
Atimanon nimo kayo. For example, imong anak mumahon kun mo kayo, atimanon nimo kayo. Kabantay mo anang nisikat og ayo ros Facebook. Nga gaingana tong mga pidiya na mga taong nanindog, unya nay batan-on dihang nakapusas. Nya iyang mama nakaitom og buhok. Naan sikat na gi-share na sa Facebook. Nya gahinilakay sila, madungog man gud. Ingana iyang hilak. Pero nakapusas na siya, may mga pulis. Nasa sulod ko silang balay. And then gigako siya siyang mama. Gaingana siya porma nga pusa. So iyang gihubo, iyang giisa iyang kamot. Giyana iyang kamot niya, iyang gisulot sa ulos iyang mama. Then nigako siya. And then ang iyang mama naghilak og ayo og niingon. Gisaya nga laman nimo ayo ang akong pagpaningkamot doy. Anak nga way po angod ing anak yun ang may tabo. Ako gusto kayo kong mobalo sa akong mama, pero wa naman akong mama. So nga akong papa, bisag unsa kalisod, yun kayo. Ang sitwasyon, ingon yun ko, Lord, gusto yun ko mo bisita sa akong papa. Gusto yun ko mo bisita sa akong papa. Bisag unsa kalisod ang sitwasyon, no? Nga naman, tungod kay, bisan og, makakita ra siya, malipay naman na. Kung wa kay madala, labaw pa po na kay madala. Kay mo man ay pagpakita nga naatay puangod mga igsuon. No? Kamao kang mutanaw ba nga? Pero ingon ang Bible, wa nay puangod. Di nahitabo ni sa panahon karon. Kung may tabo ni sa kalibutan, dapat ini may tabo sa atoa kay mga Kristohanon man ta. Pero kung naitabo ni nato, kada usa nato ginikanan og mga anak magpangutan ta sa atong kaugalingon og nahigugma pagyutas Ginoo. Kaya nga namang naaman na sa ato ang Kristohanon man ta. Hello? Ay, intawon. Ako hilasan ba ako sa hayaan ng sweet ka ayong makigsulti ni kuan. Pero sa ginikanan, sigirang kasingka. Mga ginikanan yung kanunay singkahan mga anak. O sa may tawag anang anak ka? Ingon ng Bible, walay. Sige, kusga ko na, walay. May puangod. Unsa man ang way puangod diri sa ha? Asa man ana? Ari na lang ko diri. Mulisod na sila diha. Kamo diha pagsabot. Unsa pay lain? Walay puangod, walay kaluoy, walay puangod. Tigbutang-butang. Tigbutang-butang. Kani sila, kuan guro ni sila. Butang-butang. Sa palain, mapatuyangon. Sige rang kapatuyang, walay kontrol. Walay kontrol. Dili sayop mo gunit ang cellphone pero kuha na kay kontrol. Walay kontrol. Sunod. Bangis. Manumbag dayon. Kadungog ra kaning istorya. Manulong dayon. Ha? Sa palain, madinumtanon sa maayo. Palanggaon pangkardo dalisay kaysa sa buluhaton sa church. Madinumtanon sa maayo. Mabudhion. Asa na mabudhion? Betray. Trahidor. Friend mo pag-atubang sa likod gipaak naggitingkoy naka. Bahala gid mo mga igsuon basta kay mao don ang word ni Lord. Mabudhion, mapasagaron. Di na magbantay siyang pagpanultig na bay nasakitan or wala. Di na magbantay siyang lihok-lihok kung sa palain, garbuso kaayo. Gibutangan pag kaayo? Garbuso kaayo. Kabalo mo kisa ng mga taong garbuso? Kanang walay ikabuga. Muna'y grabe kay garbuso. Kasagaran. Kaya kanang naikaguba.
ikabuga. Pamina mo ha, ingon ang panultiyon. Susiyon lang nato og asa dapit kay di na nako ma-memorize. Asa to? Ingon ang panultiyon. Ang tawong buang-buang kung diha sa tapok maghilom-hilom siya, masaypan, maalaan nga siya mo'y pinakamaalamon. Tanawa? Power kay nga word. Nga ang tao daw buang-buang og naa sa tigom, kung maghilom lang siya, masaypan, maalaan nga siya'y pinakamaalamon. Mga tanawa ng mga hambog. Sa panagtigom nato, kung ikaw ra kanunay madungog, sunod tigom, wa na kay apil. Kay ma-enjoy bita, magdaob-daob mo atong dagat, daplis dagat, nya gasugba-sugba mo, nya na gitara, ano no? Nya abri dayog mga chicherya, nya istorya-istorya na mo tanan, ag-sharing na mo. Pero naay usa dihang garbuhon nga ang iya ra isigig istorya iyang kaugalingon, ayaw na uban na sunod. Di jud mo malipay basta naay garbuhon. Sa Bible, mga igsoon, Bible times, ang naa diri nga sakit, leprosy. Sa atong panahon karon ang naa nga sakit, garbo. Kung naa kay garbo, way mo dool nimo. Kung naa manggaling garbohon, pareho mo, same feather, flock, together. Gahi kayo na. Kining garbo, mga igsoon, mga garbuso kayo, dapay lain. Dinhi na tamahuman. O nya, palabihon nila ang kahilayan kaysa sa Diyos. Tinood ne? Palabihon ang kahilayan kaysa sa Diyos. And kung Kristohano na ka, kung imong palabihon ang mga kalibutan ng butang, mga kahilayan naman na. Dili na nagpasabot nga dili puta. Bisan ako mga igsoon. Og nay kahigayon mga libre mong tanaw og sini oy. Oh, suroy, lami suroy oy. Sa kakagbanat uy tuorag panglaw. Yaman mo dito picture ka ato na pagkagpanglaw. Uy tuorag banat Nindot kayo na. Gusto kayo ko nga akong ipagawas ang tanan nga nasa akong kasing-kasing. Nananghidayon ko sa akong sister. Pwede ba ka nga matiman sa bata? Bilid sana. Lakaw sa may kadali ni mama. Lakaw ni. Lingkod, istoryag daghan kayo. Nya kabalo mo mga igsoon ka na mga istoryahan imong namoy mga cellphone? Natintal ko Gatubang ko siya galingkod, lamisa ni na ako. Picturean ako siya, sindan ako siya picture niya. Ni-reply po. Mag-istorya. Hindi na mag-istorya kay puro nag-cellphone. Lami kaya mong date. Inis kayo. Palabihon nila ang kahilayan kaysa sa Diyos. Balansian nato ning atong kinabuhi mga igsoon, nindot you can priority nato si Lord. Priority si Lord. Naaman dahil si Pastor Prima kasi mo dahil yung ni Pastor. Kaming mga pastor, na mga time nga tintalon may siyawa. Shh! Kanawa, bugatan, nungon ka. Ayaw, problema ka na. Ako ni mo? Malarbaho na lang ka. Imurang pamilya, yung mga timanon. Offering ka sa church, pagpagamit ka, ikaw will drive. Di na ka magproblema. Nga naon. Pero kadi man pwedeng palabihon na ito na kaysa sa Diyos. Mingon tag palabihon na ito ang Diyos. Kung unsay kabubutos Ginoo mo, atong buhaton. Kining verse 5, mauna ni ang last. Praise God, nabuhi dito. Verse 5, magpabilin silang magsimba, magpabilin silang manag-awit, magpabilin silang magbasag Bible, magpabilin silang mag-ampo-ampo, magpabilin sila aning tanan buluhaton sa church. Apan isalikway nila ang matuod nga gahom ni ini. Conclusion, likayi kining mga tawhan. Arendere ko no? Holding to the form of religion. Mga lihiuso kayo kay nga naman agad sa church every Sunday. But ang ilang mga buhat, magpanultig, batasan, mga garbog prinsipyo, nagsalikway sa tinuod nga pagkamagtotoo. Muna
Pasabot diha, but denying its power. Avoid these people. Kabalo ka nga kanang tawhana, way katabang nimong maulambo kadas Ginoo. Sige kag kuyog, sige kag paminaw. Pariho na mo. Mapariho ta. Pero kanang mga taong na something nila nga, binigyan sila diho, grabe lagi ni siya. Dapat makaton ko ano niya, ug mas doble pa ko ano niya. Hello? Trabaho-trabaho aning daplin mga igsoon. Si Kuya Jonel istrikto matutog magtrabaho. Si Arjan mo yahang kanab, kanibang bantay nga tanaw na ko aning bapang. No? Tudluan ka ba? Nga ingon ana. So magtanaw ka na ani siya kahibaluan eh. Pero, unsa man to niya itong kahibalo, di man to niya dadon og asa siya, kay, especially kita, ang ato mga kahibalo. Mga tigulang na unya tapuhon, mga wala na taani, unsa man to, dadon na to, dili. So, ipasa to. Ipasa to siya. O kinsay pwede ni mong tudluan na to. Then, ikaw, kung nakay panguna-una, mga igsuon, puingon yung kang, dapat makaton ko ani, dapat, mahimok pa lang, mas mudubli pa. Double portion ba? Ka Elijah. Pero dili ka lack of interest ka maglisod ka. Bisan patingali mga igsuon kung naatay panagtigom diri nya dadon tanan nga kurso diri. Demonology, angelology, logy. Ala New Testament survey, Old Testament survey, principle of preaching, kato tanan. Systematic theology, mga tanan. Kung di ka interesado, wag yun. Kawang na tanan. Naghuna-huna, yun ko, nagsabot mo sa kong wife, ato na i-pray sa Ginoo. Kay we will do this to all the Levites. Aron nga, mulawong po, aning, napod sila'y background na. Isang 30 minutes lang, once a week. Grabe nito. Pray me. Apply na to. Balikan na to ang atong pagtuon karon barog og lahutay gayud ni ining mga kapanahon. Ang katapusan natong gibasa mga igsoon niingon ditong maabot ang malisod nga panahon nga mauna ni ana karon. Now kay niya naman ang pangutana unsaon man nimo nga sigurado kang makabarog ug makalahutay sa imong pagpangalagad sa Dios. Mauni ang pinaka concern nato karon. Manawagan ang church natay prayer, manawagan ang church muni atong buluhaton, pero dili ni siya pinugsanay. Dili gina siya pinugsanay. Pero kung namalandong kag ayos kinabuhi, unsa bay sikretong mulahutay ko makabarog ko nga lig-on, wala gyoy lain ako ning buhaton. Ngano man sa katapusan ng mga pagpanawag, Hebrehanon chapter 12, uyugon ang tanang binuhat, pakurugon ang tanan, ang dili mauyog maulamay magpabilin. So karon ang panahon dili ni duwa-duwa sa pagpangalagad sa Dios. Dili ni murag na maligyag sabon si Pastor Jonas. Na kung gamiton nimong sabon nindot pero di po nimo gamiton ayo lang, okay ra po na. Sa panahon nga moingos Pastor Jonas basaha ang pulong sa Dios. Dili na siya parihag na maligyag sabon. Tinuod yung kang gi-encourage nga mubasas pulong sa Dios. I tell you, di na uso ning relihiyon. Unsay ngala sa simbahan, panindotay simbahan, padak-anay simbahan, padaghanay tawo simbahan, di na uso ron. Panahon na ron nga ang kada usa maglig-on sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Sa iyang pagtuo sa Ginoo. Father, thank you Lord. Nining takna sa kagabhion Ginoo. Sa mga pulong among nadungog karon. Tanan kagisulti sa imong pulong manghitabo gayud kay ikaw may nagsulti. O gani niini kapanahonan namo karon. Naa
og nagapanghitabo na ang tanan o Dios nga imong gipanulti. Lord, tabangi lamang kaming mahimong andam. Tabangi kami, Lord, nga dili mi mahimo o Dios nga amo lang kaugalingon among hunahunaon. Tabangi kaming walay kahakog sa mga bahanding kalibutanon bisan ang salapi. Tabangi kami o Dios nga dili kaugalingon lamang ang among atimanon. Tabangi kami, Ginoong, dili mahimong sama sa mga taong dili Diyos nun. Tabangi kami o Dios nga dili kami magabugal-bugal sa among pagpangalagad kanimo. Tabangi kami, Ginoo, nga dili namo isalikwahay ang imong mga pagtudlo diri kanamo. Nga kung kinabuhi sa katauhan nga niya, sa tanang maabot aning mensahe. Among gitugyan o gisalig kadimo, Ginoo. Nga unsa mang matanga sa mga panghitabo sa umaabot, unsa mang sitwasyon na dadon minimo aning kapanahonan, mahimo kaming makabarog ug makalahutay gayud hangtod sa pagtapos sa among gininhawa, Ginoo. Lord, pwedeng karon, sunod adlaw, sunod simana, sunod bulan, sunod tuig, wa mi nasayod kanusa ang pagsakgaw. Pantabangi kami nga mahimong andam sa among mga pagsulay karon ug sa mga pag-uyog, hindi mauyog, mapabilin. Busa, Lord, sa imong pagbalik, makabarog kami sa imong atubangan. Sa adlaw sa imong pagpadayag, Ginoo, sa adlaw sa pagsakgaw nimo, Lord, makabarog kami sa imong atubangan, Ginoo. Panalangini, panggaa, paburi, pasakaa, ipauswag o Dios, tagi kalinaw kalipay kining tanan nga imong mga anak kaniya karon, bisan pas malisod namong mga kapanahonan. Father God, thank you, Ginoo, bisan pa man karon sa mga nag-celebrar sa adlaw na tawhan. Si Bingbing, salamat, Ginoo. Ang kinabuhi, tibuok pamilya, usan ining adlaw, malipayon silang maghiusang magpangalagad diha kanimo, Ginoo. Sa problema sa yang husband, O Lord, nga naay operahanan, sa bisan unsang paagi na kay himuon, O God, nga humano niya ni ining maong pagsuway, malabang nila ni sa kinabuhi. Salamat, Lord, nga ang kadaugan, Ginoo, mao'y magbanos, ang kabuntagon moabot human aning ilang kangit-ngit sa kinabuhi. I pray, Father God, bisan pa man, O Lord, si Bian, niyang imong katawhan sa imong plano sa iyang kinabuhi, ug mga adlaw sa iyang panaw, malayo siya sa ani nga church, malayo siya sa iyang pamilya. Bada akong giampo, O Dios, nga mas maduol ug mas maduol siya nimo, Ginoo, sa panahon nga siya lang usa. Dito sa dapit ngayong atuan ang paghangyo, Ginoo. Amumahon nimo siya dito at imanon, ligunon, lipayon, dasigon. Sa panahon nga naglakat ang mga adlaw, ang kahawang o kabingaw. Salamat, Lord, nga naa siya sa iyang goal nagtanaw o wala, Ginoo, sa mga circumstansya na siyang kinabuhi. Thank you ang tibok pamilya. Imong lipayon, Ginoo, panalanginan. Sa tanan nga niya, Lord, na mga pagsulay, problema sa kinabuhi. Especially sa among mga kabataan. Nga kung pwede bayluon ang among hunahuna o kasing-kasing ngadto nila aron makasabot sila ayaw nga angayan gyud di ay kaayong pangandaman ang umaabot. But Father God, we pray nga ang among mga pagpasidaan o mga pulong mahimong lig-on nga pasukaranan nila, O Dios, nga kinsa magpadayon sa pagpanday sa ilang kaugmaon o yun sa imong mga plano. Lord, I pray sa mga ginikanan, O Diyos, nga makamao kaming moila sa dagan sa panahon o mahimo kaming biblikal nga mga mapangandamon, O Diyos. Salamat kaayo, Ginoo, sa tanan nga niya karon, bisan pa man, O Lord, sa imong mga alagad,
mga pastor, salamat sa mga kinabuhi, sa mga kinabuhi, Lord. Gamit si Pastor Prima. And I pray, Father God, na tanang mga magtutudlo sa imong mga pulong. Especially, Lord, katong imong bansayon nga magpaambit sa imong mga mensahe. Thank you nga punon mo sila labas kayo nga kalalam, tihog o gahom madayag sa ilang mga kinabuhi. Tabangi kaming dili may ma-discourage sa unsay mga pangitabo sa among tagsa-tagsa ka mga pamilya, unsay mga pagsulay nga aron kami makatugyan di kanimong wa mi mahimo og wala ka Ginoo. Salamat, Lord, the future ani nga church is naa sa imong mga kamot. Ikaw ang nasayod ani, ikaw ang general diri, ikaw ang among magbalantay, ikaw ang imong ngalan mo himayaon aning dapita Ginoo. Salamat kaayo, Lord, that desire sa among kasing-kasing uyon sa imong kabubuton matuman gyud ni Amahan. Dalaygon ka o Dios, kada usa nga niya magbalon og kinabuhi samtang sa among pagpamauli. Dunay lig-on kayo nga pagtuog paghigugma og paglahutay sama sa imong pagpas-an sa krus hangtod sa imong kamatayon nga paglahutay Ginoo. Taliwala sa mga kalisdanan nga among atubangon. Salamat Amahan. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Let's all stand. Awitan na to ang Diyos sa alang pagtapos.